Welcome back to my YouTube channel. Subong may performance task ako sa among eskwelahan. I-vlog ko na lang. Kag ang akong lutoon subong is ginataang gulay, which is sitaw. Tara, simulan na natin! Ito po ang ating mga ingredients. Meron tayong garlic, onion, sitaw, bagoong, nor shrimp, at coconut milk. Una, gisaunta ang garlic. Sunod aton nga onion. Once nga okay na ang aton garlic kag onion, ibutang ta ng aton nga ginamos. Sunod aton nga nor shrimp. Sunod, ibutan ta na ang aton nga sitaw. Ibutang taana yung atong kaduwa pugaan nga gata, tapos i-simmer kag balikan. Kung nagjutin lang tubig, ibutang naton ang unang gipugaan nga gata, kag pagbukal, itimplahon na naton.
Everybody. Okay, bata. Disco. Oh, no. Ano na yan? Oh, na din, no? Managan. Sarap. Tingin ko. Luto na sa patyanta na. Base sa criteria for evaluation sa akong module, nayara kita plating which is 25%. So, i-plating sa kami. I-plating ta na. So guys, thank you for watching. Please don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell button. Thank you. Bye!